Karon atong pagahisgutan na kung unsa gyud ang mga tema o mga topic nga duso sa ato ang Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education aron mahimo gining gitawag nga intensive formation program, no? So ginaingon ko na sa unahan nga ang main theme gyud ani hangtod na sa tuig 2021 mao nga Kristohanong pagtuo, tawag, gasa ug misyon. Ug kini gibahin ni og tulo ka mga topic alang sa tuig, main topics, no, sa tuig 2019. Ang tawag sa pagtuo ug sa pagkasimbahan banay sa Dios dinhi sa Pilipinas. Niyang sunod ani mao ang tawag sa pagkasimbahan sa nagkalain-laing kahimtang sa Kristohanong kinabuhi ug pagpangalagad ug ang tawag sa pagkasimbahan sa mga kabus. So, 3 topics for the whole year, 2019. The call of faith and be a church, God's family in the Philippines, the call to be church of different states in Christian life and ministries, and the call to be a church of the poor. Now, ato masayran nga ang Pilipinas, ang atong nasod nakadawat sa labawong makagagahom, gikan sa labawong makagagahom sa gasa sa pagtuo, sa pag-abot sa makatsila. Niadtong tuig 1521, no, katong ekspedisyon ni Fernando Ferdinand Magellan, ug apil niadtong maong hitabua pag-abot nila sa Pilipinas, apil niadto ang kauban nila, no? Ang usa ka pari nga si Padre Pedro Valderrama. Og niadtong panahona gihimo, no, gisaulog ang unang misa nga recorded yun, no, sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. First Easter Mass itong Marso 31, 1521. O gisunod niya na ang pagbunyag, no? O ang unang pagbunyag na hitabo dinhi sa Sugbo, sa diha nga gibunyagan si Ra Humabon o ang iyang asawa si Juana niadtong Abril 14, 1521. Ug uban kanila na bunyagan mga 800 kabuk, 8 magatusan ka mga sakop nining mauhari. Ug kini mao ang pagsugod nga kita binhi ni maong kapupud-an nahimong Kristiyanos o nagapadayon kini hangtod karon. Muli ang kasaysayan sa unang bunyag, kasaysayan sa unang misa dinhi sa atua. Pinungutan na ta, ngano nahitabo man ni? Ngano mahinungdanon man ni kayo? Tungod kay kining maong kasaysayan nga nasudnon dinis Pilipinas, layo kayo nitong panahona sa Europa. Hulagway ni sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Kabahin ni sa kasaysayan sa kaluwasan. Dili ni ordinaryo lang nga historical event, kundi ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak. Umipuyo uban kanato. Ang Dios misalmot miapil sa kasaysayan sa tao pinagi sa pagpadala sa iyang anak. Ang Dios mipadayag sa iyang kaugalingon, mibukas sa iyang kaugalingon. Ang Dios buot makighigala. O natukod ang simbahan human
nga ang iyang anak ang gipadala ang pagsangyaw sa mayong balita o pagsugod sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, napadayon kini. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ang pagtudlo, pagpaila sa gingharian sa Dios. Apil na niini ang mga kalihukan naghihimo sa simbahan sulod sa pipila ka mga katuigan nga mapaambit, matudlo kung kinsa ug unsa ang Dios nga buhi. Ug kining maong hitabo sa pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita karon lihok ni sa Espiritu Santo. Ug mao na nga nahimo ang simbahan o mayngon na tumpo nga nasugdan ang simbahan nga natanom unya karon midako na niadtong tuiga 1521 pag-abot sa mga katsila kay sa unang higayon nakaila kinsa ang Ginoo nadawat ang bunyag o nakasaulog santos nga misa gani gitanom dinhi sa atong kabaybayunan ang krus nga timaan sa atong Kristohanong pagtuo. Mao na nga dili lang ni siya ordinaryo nga mohinumdum ta, mo recall ta, no? Nining usa ka historical event, no? Anindot man. Kay kasaysayan man na. Apan atong masabtan unta nga kini di ay kabahin kun giunsa pag-apil, no? Giun sa pagsulod, giun sa pag-abot sa Ginoo diha sa atong kinabuhi nga dili lang binagsa, dili lang personal, kundi pag-abot sa Ginoo diha gani sa atong nasod, diha sa atong katilingban. Mao na nga og mitubo ni, no? Labi na gyud niadtong 1565 naabot si Legazpi, naabot ang mga unang misyonero dinhi sa Pilipinas nga nipadayon niadtong unang hitabo sa pagbunyag ug pagmisa kinsa man ang mga Agustino, no? Unya misunod ang mga Franciscano, Dominicano, mga misyonero ug mao ni sila nagsangyaw, nagpadayon ug hangtod karon. Muna gani ang Pilipinas nga nahimong Kristiyanos nga nasud tungod sa mga misyonero mitubo kini o nakapada na ta o mga misyonero ngadto sa ubang dapit. Karon, no? Aduna na tay 86 ka mga archdioceses o dioceses dinhi sa Pilipinas. Libuan ka mga parokya. Unya, daghang mga pari, daghang mga reliyoso ug nagpadayon ang misyon sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa ubang dapit. O kita dinhi Sugbo, no? Ngadtong 1965, no? Ngadtong 1965, nagsaulog ta sa atong 400 years of Christianization. Usa sa nahitabo human niadtong kasaulugan mao ang pagpundar sa Mission Society of the Philippines. Pundok sa mga pari, mga Pilipinong pari, na ang ilang misyon mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Tinukod sa mga obispo nga Pilipino, natukod dinhi sa Sugbo ug karon usa na ka kongregasyon nga nagpadayon sa misyon sa tibuok kalibutan. Made in the Philippines yun Ang kini. Ug mao ni ang nakanindot. Kay nakadawat kita sa gasa sa pagtuo. Ug nahimo tang simbahan. Pinaagi sa pagdawat sa atong mga katiguangan ug hangtod karon nagpadayon atong pagtubo isip usa ka simbahan. Ug gani nagsangyaw na ta sa maayong balita ngadto sa uban. Ang hinaot ta, no? Nga panalanginan kita sa Ginoo. Kitang tanan nga nagrasihan, nakadawat sa grasya sa pagtuo aron ikapaambit sa uban.